guys, we're now going to Santander, Pasel, Santander, Cebu. Kaya magkuha mi temporalan na kawayan with hubby. Natubuak. So na namin dapit sa Buak. Mingon sila ba nga sa ko dapite nga naa sa dakong walo. So actually guys, mo ni siya dakong walo. Dakong wow. Dako kuno ni siyang walo guys. Hala kanindot sa fire tree guys. Oh. Fire tree. Arbor basta kanang Flores de Mayo nga man kay daghan dyan ang mga bulak. Guys, nami sa Sitio Palaminya, sakop sa Barangay Mainit. So mo ni Palaminya guys. Palaminya. Sitio sa Mainit. Sorry ko sumundlagan guys. Oh. Government vehicle man. Wa siya nagunaw na nga naida ko kayong sakyanan kauna. Kahinay magdagan. So kalma lang tagay. Murata nagsunod anig mga simbak ko. So Bari 4 dahil bari. Yanan kay dugay may maabot kung magsunod mi niya. So mauto guys. Pass by at Sitio Palaminya. So nanami dapit gari sa unsa to ingala diri dapita ses? Pilrak di ay sa Pilrak dapit. Mo naman siya kag Pilrak diri kay kuan. Ay dakong bato. Dili. Sa una, kagato diri man magtambay to, maghimog rasada sa una nga Pilrak ang ngalan sa kontraktor. So mo to siya, nag-Pilrak. Guys, niya namin diri sa Barangay Mainit. Mo ang... Ikaw to diri lang. Ha? Ani sige ka mo. Diri to nasa. Nami dapit sa Barangay Mainit. So guys, mo ni siya ang katapusang barangay nga sakop sa Oslo. Sa municipality of Oslo. So nasa simbahan ako guys. Na sila ikuan guys. Sila kadagan kayo kuan ka ng pantalan guys. Going to Mindanao guys. So tanawa na yung barko. Barko guys. Na siya yung barko niya. Murang-murang ka na sila kuan nung alas 7 sa gabi going to Zamboanga. Bongga. Asa na ay dapitan di ay. Dapitan. Na may diri sa municipality of Santander. So nami dapit sa Iguaron guys. Nay bagong gituko do hapitanan sa Sugbo. So welcome to municipality of Santander. So mo ni siya guys ang lungsod sa Santander. So makita nimo guys sa atbang ay kuan Negros. Hi, money for me. Muna Negros guys kanang kita kag na yung mga murag dagkong bungtol ba na siya ang Negros. So we are now here in Pasel, Santander, Cebu. Ang pag-aray dire kay magbuha mi lingkuranan nga kahoy. Wayan. Kawayan di ay nat kahoy, bamboo nga lingkuranan. So mo ni siya ang Pasel Ako ko to yung Asuncion na. Santander, Cebu. Mo na siyang unang kanang barangay nga sakop sa Santander kung pasyudad ka. Sudah balik. Pasyudad dili day. Pasaot ka. Wrong info ang ga-vlog. Malikuran na po ni Habi guys. Napusilak maayo ang fire tree. Mura siya o kuan kanang Sakura in Japan. So nanami diri dapit sa municipality of Santander guys. Wala ko dito sa. Balit kag sudan daghang kalito baligya dito. Babaw guys. Coming to Kipay.
Dali hinog. Sinagalas. Tapos diri guys, Chicos. Chicos. Nakakita ko hinog. Ambot kung lamian pa ko ane. Lami ba ni? Lo, kay Chicos guys. Kanira usa ko nakita nga hinog kani. La hinog guys. Duwa na kabukong hinog nakitaan. Be, ngita pataglain. Hello guys. Namaligyan na sa migkupras. Padung na pod mi sa Oslo. Kay magpatimbang migkupras guys. Kisa kong kuyog. As usual, si Chucky kuyog na ako. Tanawa. Chok! Chucky! Chucky! Guys, niangat mi dito sa konggangan guys kay naghatod og bangko. Gipalit na mo duha ka buo kanang kawayan ba. So guys, pag abot na mo dito kay daghan kay kung mga puan. Kanang daghan kay kung mga prutas nga dala. Guys, Chicos. O kabalo sa na siya pagkaon kay wa jud kasulay kaon ani Chicos guys. Sunod kay puan. Ma, sinaguylas daghan kaayo. Guys, sinaguylas daghan na kayo sinaguylas sa akong ugangan guys, nanugit mi sa mong bana. Akong bana ganiha. Among bana marog daghang bana, akong bana ganiha. So sunod kay limonsito sa mga katigulangan pa. Panguha mong dulce. Dulce man ang tawag nila sa una. Karon kay social man limonsito na itawag ani. Daghan po ng limonsito dire. Sunod guys kay puan. Bayabas. Daghan kay kung prutas sa dala guys as in bayabas is real. So gikan ni sa ilahang balay nilang Ibrahim. Dili siya sila nagkaog bayabas guys. Nangahulog na lang guys. Mano ako na siyang gikuha. Ano ko nakuha ang prutas. Ikan sa babaw guys. Daghan kayo.